Oh, pone ilang ko. Ko dire sugaton din ka pa. Ha? Ha? Starring na mo ani ha? Welcome to Carca Rotonda. So mao ni ang iyang revolto no, may mga nakita ganiha. Overlooking ni siya sa dagat niya. Makita niyo ang revolto sa tulo ka bata. No, si Francisco, si Lucia, ug si Jacinta. Siya mao ni ang dagat niya yung makita niya. Sa ubos na diha ang mga anghel, no? Si Saint Gabriel ang sa tunga, kaning nasa tunga is si Saint Michael nya, kaning nas pikas si Saint Gabriel, Saint Raphael, then si Saint Judel, si Saint Barakel ang nasa pikas, Saint Barakel, mga anghel magbalantay. Indot kay ang mga guardian may pagkagam kay naman sila yung dinero direkto. So gato ni basahon, Mama Mary is requesting for, do you pray the rosary daily 5 Saturdays? Do you wear the scapular? Pray the rosary as you visit the shrine. Na nakarosary naman may ganiha sa along the way, nakarosary na lamidaan. So dito na lang minisulod sa ilang tawag nila kaning kuan, adoration chapel. So gitawag ni nila og Mama Mary's Garden of Contemplation. Contemplate ka, mapamalandong. Kanisa sila ngita ni mga plantita sa imo pagkuha naman ang mo. So nani ka dako ang lugar no, sa una gamay radyo kay ito nga kumbento mo chapel nya karon nanay simbahan. Yung simbahan. Wala misa ron rad mo? Hapon pa? Nahuman na may galing ha sa doa sa mga berde mga set ni sa doong at gawa na din ni gibutang mga dakutan ang lanay color kandila green, may violet, may orange, may yellow, may black. Nanani siya mga meaning o sa mga kanto para sa pasigban pa.
Ilang kilo? Yan. Ano, para tudlo ba? Gamay lang, gari lang. Oh, daghan ang 150. Dili lang ka. Kabati. Siya hadlok siya. Na mga suka. Oh? Nya lantitas pun siya di ayo. Yan yung mga baligya. Siko Carabao wala. Oh, dara. Dara. Saya tawag ani, o Carabao. Guyabano. Kani na. Taon pa inuna. Ano kay dako-dako ani day? Asa man pilihan ni ka? Oh, ugna mo sa hello guys, ugna mo sa niami karon sa Karkar. Ugna mo sa Karkar. Sama sa Karkar mo niya. Oh, pone ilang ko. Ko dire sugato na ko ba? Ha? Ha? Starring na mo ani ha? Mo ni ilang mga pitsaronan din eh. Pitsaro Lord ang dasar ya ngatos to moy mo rin nga to ang kuan ang matmat no so actually wa mi kaagi dito kay gisirada ng padung sa Cebu City kay gi-repair ang agianan so balik ni sa among agian ganiha balik ni sa among agianan. So padong sa Karkar no? No, yang atubangan sa Luyo dan padong nga to sa south then pabalik nga to sa Cebu City ato na sa Rotunda sa Karkar. Okay.